and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Abi na ko, madugay pa ka pa. Lisaan mo ko ni Munak. Nabala ka manggod ko. Basin og dili pa ka mauli. Unya, moabot na si mama, mangita nimo. Magupot na sab mo. Nak. Ibaw ka ng mama, mangita dayon nimo. Sa puton, pero klaro ka ayo nga kana si mama. In love kay nimo pa no? Oh. Sa inyong pagminyo ni mama pa. Huwag kinailaing uyab si mama? Oh. Ha? Huwag kinailaing uyab si mama sa dihang naminyo mo? Oh, Nak. Murag. Ako rin ang nauyab ni mama nimo. Kadi ato ra gyud na siyang silosa? Oh, kani adto ra. Mao pa. Oh, sige na nako, katuog na. Ako nila paabot ni mama nimo, ha? O sige pa, matuog na ko. Oh, sige. Pahuay na ya. Good night pa. Good night. Ay. Sorry kay Nak. Nga namak ako nimo. Pero daghan kay uyab na sa mama nimo. Gipangasawa na ako na siya kay ako in love niya. Pahamak ka. Ikaw na nooy mo bayad. Ay, bahala na lang para mo taom ang ba. Oh, anak, cute, day. Pero sa tuwang gipasabot ka ganina, Murag, dili na tumusulti kang Franco. Nga, ingon anak yun ang atong pagtagad sa atong mga customers din, he. Kung doon ay mahubog, ihatod yun na para dili maunsa pa. Ay, oo. Unya, gisigundahan naman sa tunako. Maumang gani. Niya, salamat kayo nga. Misuporta dayon ka, ha? Natural. Ang magpasagdan ta ka. Kadit, naluto na itong pulutan. Ako mismo ang muhatod anak nila dito. Aron sa pagsiguro pa, nga mutakom yun ang bakba ni atong Janice. Oh, unsa? Mo pa manggihapon ni abot si Kati. Oh, uy. Yun na. Uy, doon ang gisakyanan nga ni Hunong ay. Taxi? Uy. Si Kati. Si Kati nang nanaog. Siya nang niabot. Dong! Ay, kakapoy, oy! Pahuway na. Kauno na. Nay pagkaon nga akong gida, nay crispy pata, niya na sa lechon belly diha. Salamat kayo. O sige na, kaon na. Nindot lagi kag bag. Bag ko na sada. Mahalon gyapon ano? Ay na, kuan ni, kanang hinatag gihapon sa akong customer nga babay. Ha? Hinatag gyapon? O nga naman, dili ka mo tuo? Hanggaw man ka ka? Kuan, kining... Ikaw ba? Sultihan noong kas tinuod doon, di ka mo tuo. Nga noon sa man, nagtuo ka makapalit ko, ana? May mahalo na lang po doy. Dili ko mag-usik-usik kung palit og mahalon nga bag. Mao ka. Okay ra. Ma'am gani, gihatag man. Ang amag di na ko dawaton. Nga katong pirmerong bag nga iyon tang gihatag nako, gipangayo mo sa itong anak. Ang amag magdumili ko ni, clear nga pinangga gud nato ng atong anak gud. Imo gud ng liwat. Wal, panggaon gid nimo kay inahan mo ka. Aw, kayo Franco. Muna. Mahimo pa gani nga magbaligya ko sa akong kalag para lang sa akong anak. Unsa? Tinuod man bitaw. Uy, ay sa daan na, uy. Sama ka. Sige na, oy, kaon na, oy. Dili ko matog kung dili ka makakaon. Unsa? Ang saman akong hikyaron rin pagkaon. Lami to da. Diyan na. O sige, di apa o. Nga nga dong. Oy, pungitan ko nimo. Mutana pa man ka, uy.
Nga, uy. Ako na lang, uy. Ay, buang ay. Di ka mo nga. Ihansak na ko rin si mong naong ron. Sama nga ka o dili? Mungang nga ko, uy. Anak ba? Ayaw ko pa sa puta, good. Ano itong bida dito nga pi? Anak. Hibaw ka do. Nalimot ko sa pagsulti ni mo, ani pa. Ngayon sa man. Kuan. Dito man sila si Janice, katong iyang kauban nga ginganlan og Alduin. Di man. Dito sila sa akong gitrabahoan ba? Mao ba? Niadto day sila? O lagi. Nawa dyan ko magdahom. Uy, nga, siya day katong akong gikahinagbo. Kuan, naghatod ko customer nga hubog. Paingon sa gawas ba? Agbay pa na akong laki. Uy, Mao ba? maong lagi. Niagbay mo? Oo, sa akong trabaho man. Di naman mahimong pasagdan lang ng customer nga. Kanang, pasagdan lang ng customer nga hubog. So, gatod yun ako sa pultahan. Sus, pastilan si Janice. Nagkabangga man mi. Ay, siya man di ay ito. Mao ba? Oo niya. Ay, kuan, nagsing-along sila dito. Ay, ako na lang sa free dito, oy, kay naikog ko, kauban ko tinimugod. May noon? Ay, lipay kayo ko do, nga doon ay kauban ni mong muso dito. Dito day sila? Dito, oy, dito. Gisultihan tagyo ka ba kay, basin ba og siya ang musulti ni mo, nya lainon ni mo sa pagsabot. Di ba dyan ko mamakak ni mo dong? Salamat sa imong pagkaanis na ako, day. Nakatuhog na siya. Pero ako wa pa. Tungod kay mao'y nagsaoy-saoy sa akong nauna nga dili siya bakakon. Pero namakak na siya nako. Ug nakita siya ni Janice nga may lalaki nga iya gihatod. Gagbayan pa ko na siya. Kinsa man ang maong lalaki. Dito na ba to si Mr. Martinez na? Ug ang iyang bag. Mahalon kay nga bag. Gikan ko no sa babae niya customer. Pero, nga nang hatagan mo siyang mahalong bag? Uy, bayot ba na silingan ni Bay Franco? Hello, Yads! Uy, Uy, ay Kito. Kito ay. Si Kito! Putik di ay. Putik. Unsam taon kay? Uy, Ay, taon ni mo. Unsa man ang Kito, uy? Binali na sa... di ay kimuha na. ay, kaugop sa ni Mutik, uy. Sa? Okay, hay. Hina kay mong IQ. Hina kay- Kito, binali sa Putik. Sam ka, uy. Mahina kanyang IQ niya. Gusto ka ako ang pakusgan akong IQ? Eh, pirmi man kayo na God. Unsa man kay? Simple. Ay, Ay, kasiksi ko di mo God. ay, permintin utik, uy. Perminti din na kasiksi ka. Okay. Matingapok ka. Uy, wa may sure Ay, wa pa. Mingaw eh. Saon, pandemic mo God. Pero, Pero, nagpumas ka mong talent fee, di ba? ay, igo na sad. Pero kung itong nagbiyahe mo, ay, si Franco, Ano man? nagmatala og morning. Ha? Unsa to? Sa'yo nagmatalog morning? Shh! Uy, Kito, Kito. iyo pa napiha. Ang iyang asawa, buntag na nauli. Unsa? So, buntag na nauli? Uy! Baba, gini mo. Baba ni mo, pilutong ko na ron. Ay, iyo, Uy, baba. tarungan mo gusto Buntag na nauli. Kay, din siya. Uy, ako na. Sige, lagi siya. Nga buntag mo nauli? Ako na. Nga lagi buntag nauli? Diyan siya, nangabat. Ay, karam Kito ho ni karon. Kitre ka niya. Wato, nangabat, oy! Unsa di, ay? Nangwakwak! Charas! Saman! Alama, kanindot tagod aning maong bag. Ay, kung ina nga,
imo na sa ni pangayoon ako. Ay, dili maoy. Abi pa lang, mag-abusar ko. Oh, thank you, anak. Ay, Uy, tuod ano na. sana? Manory unya tagmall, ha? Ha? Dado na tos papa nimo. Mag-shopping ta. Gisolduhan ka na, ma? O, nak. O, pamalitan ako karsonis, ingon man pulo o t-shirt ang imuhang papa. Ako po, mabi. Paliti kong sandal. Ay, why problema na, nak? Unsa na isulti nimo nako? Biotek. Kining ako ba ba? Ako ba? Ibaw yung ka nga dili ko tabian nga pagkatao pero kuan ba? Kuan kining Unsa man isulti nimo nako? Sige na, sulti lang. Bay Franco, ako di ko gusto nga musulti nimo ani kay basin ba og mag-aaway no mo kaate ba? Oh. Unsa? Kinganong mag-away? Kuan ba? Kanang mag-away man, ha? Kuan ba? Kining tingali bag mag-away mo nga musulti ko nimo ning neto ba nga nag-show ta ba? Kuan man gud buntag nang nauli ko sa kati. Unsa? Unsa buntag nang nauli ba? Ay, ikaw ang lagi kini di lagi ko gusto nga magubot mo pa kan. Mga dili ko magpatakag tabi ba nga ang imong misis nga si Kate sa dihang nagsyuta buntag nang nauli. Ay kuan pangutana. Diin mo siya nitong higayunang nabuntagan mo siya. Abay Franco. Diin mo siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!